Yes, tita. I'm not a loser. Right, tita? Of course, iha. Ni ako kanunay sa imong luyo. By the way, bakante pa ang imong kwarto. Pwede ka pang makabalik din Abli ang pultahan alang mo. Sige na, please. Ano lang una ta din iha? Wa pa bitay klase. Aron ba, doon ako ika-istorya-istorya din You know what? Mura kog mabuang karon nga wa na si cellphone. Sige na iya, please. Ano lang una ta sabay. Okay, ayaw kong balibari. Sige na iha. Say yes. Niya pa man bitaw ang imong mga bisnihin. Na pa sa imong kwarto. Okay? Ayaw kong balibari iha. Sige na pulin. Gusto kong magbisita sa amo. Sa probinsya. Oh, kana lang di ay. Dili na problema. Human sa pangadji ni daddy ug sa atong anak. Moadto ta. Gusto sab ko nga kanang ikahimamat sila ang imong pamilya. Igo sad nga marang-arang kasi imong gibati. Promise ha, Ramil. Mas maayo dyan ang ikaila mo sila. Kaya kung magkita mo sa dan, di gud mo magkatinagdanay. Kaya wag gud mo nagkaila, wasag mo nagkita. Sige lang. Mas maayo dyan magkaila mo sa tibok na akong pamilya. Wasag hinon ako madakong pictures da. Aron ipakita ko nimo bisan ang ina na ng hulagway. Sige lang. Masun si Mana. Moadto ta. Gusto gid nako nga ikahimamat ang imong pamilya. Ha? Uy, hala. Si Judy day doon. Naramil, nalimot na naunta sa atong amiga. Sige lang. Ato nang tawagan. Hello, Jody. Pasensya na kayo ha, kay wag gyud mi kanaog. Sige. Istorya sa mo ni ko ano? Sa imong amiga. Hello, Yads. Pasensya na ha. Munaog naman diha si Ramil. Huwata lang una ha. Ha? Muuli na ka? Yads, sorry kaayo ha. Wa hinuon ko makaatiman ni Muda. Sorry na, Yads. Sige, bye. Take care. Naikog yun kong Judy Ramil. Wa na hinuon na to siya maatiman. Ni pauli na lang. Naibaw ko nga makasabot ra to si Judy. Kay naibaw sa to siya nga nanginahanglan kag pahuway. Basta sunod si Mana ha. Tumana baya gyud imong gisaad. Lagi, promise.
Layo pa inyo, sweetheart. Layo ang ninyo ha eh. Pasensya na, sweetheart, ha? Di man gud maagian og sakyanan ang daan padung sa amo. Sige lang, gilak bitaw to na tong auto. Pahuwi lang sa taga dito ha. Makakita ka na gyud sa among kapobre. Di pa ka ako mauwaw ni mo, Ramil. Wow, good. Mauwaw kasi mong bana. Gamay ra ba kaayo among balay. Murag isodra tingali sa imong kwarto ang tibuok na mong bahay. Dili man ang imong bahay ang akong giari. Ang akong gianhi ang imong kabanayan. Gusto ko silang mahimamat. Yan, kana? Minggoy? Ising! Oy, ma'am. Ngano ma'am, gimingaw ka na ko, ma'am? Hilom! Ngaw si tungol. Nakakita ka gasa si Ramil? But lang, o kung kita. Wa di kami bawa, ma'am. Kung ka man ka! Mangutanak ka ko kung nahibaw ka kung asa si Ramil? So, wa ka kahibaw? Muadto bito tos probinsya, ma'am, sa ilang dayliya. Unsa? Muadto sila probinsya? Nuwa sila mo lisensya nako? Lisensya. LTO ka kay mangayog lisensya. Ikaw, ma'am, kung tarong pagkang pagkainahan. Klaro ha? Wow. Ma'am, adto sa ko ha. Mabalik sa ko sa kontrabaho. Maglaog ko ni Carmen na diha. Ay, Ayay! Maglaw na ni Carmen ha? Pagtarong! Ay! Wala ka din bukid. Unsa maglaw ka ni Carmen? Wama ba? Panalaya! Kuhan ba ka lang mo lovers sa high pitch kay Tingog? Minggay! Minggay! Ay, patyon lang kay Panima! Ma'am, Sabay! may wapat ko ni mahinay kino. Adto sa ko. Maglaog ko ni Carmi. Yan na siyang kauban. Nga lagpulin. Oh, well, you done me and you better. Lumiguya ka! I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. We were as one, babe, for a moment in time, and it seemed everlasting that you would always be mine. Now you wanna be free, yeah, so I'm letting you fly. Sweetheart, ayaw pagsigi og hila kay makadaot na nimo. Ramil, asa mo din ako sila pangitaa. Si Papa, dugay naman day ko nung gi-forward sa syudad. Si Lola o si Dong Leo pod. Dugay naman di ang gi-embargo ang among yuta o bay. Kung wala na sila diha. Asa mo na ako sila pangitaa, Ramil. Sweetheart, ayaw lang gud ka balaka. Ni abitaw ko. Tabangan tagad pangita nila. Dili ka mag-inusara sa pagpangita nila. Unsa kong klasiha sa anak. Ibaliwa ko lang sila. Si Leo, si Papa o si Lola. Ibaliwa ko lang sila, Ramil. Magsusita sa BBRC or sa provincial jail. Kung tuwa dito ang imong amahan, bisitahon ta siya. Ipagitaon sad nato ang imong apuhan, ug ang imong igsoon. Ha? Mga ayon na paghilak. Ayon na paghilak. Si Dong Leo o si Lola. Hain man di ay sila.
Balik lagi ka dong. Nalimtan ako ang resume mo kay. Agos ang kuha. Sige dong. My lord. Makabutos ni karambulas ta. Makadiya. Kalibutan ta kahibut nga nganong